So maayong udto naman sa inyong tanan din ha, mga kaigsuonan, mga kaigalaan diha sa Davao. O Hunyo na ta. O padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo niini nga udto. O padayonon na to ang pagtuon tinungod sa kaimportante sa pagtuo. O nini nga udto atong padayonon ang pag sinati sa mga duha ka karakter sa Biblia nga dunay pagtuo pod, si Sarah o si Jose, no? Una sa tanan mag-ampo kita. Ginoo, salamat nining udto nga gitagaan nimo kay giyunan nga maka tuon naman sa mong pulong na tunta nga kining halimbawa example ni Sarah ug ni Jose, Ginoo, sa iyang pagtuo nga makadasig ka namo, makadugang og sa among pagpanabot ug unsa man gyud ni ang kamatuoran na tungod sa pagtuo, sa among pagpractice, sa namo nga paghangop kung ang pagtuo unsa gyud ka importante sa among kinabuhi ug panalangini kami karon ug kini among giampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoo maluluwas. Amen. Ang atong unang example o halimbawa sa pagtuo mo to si Abraham, gitawag siya nga amahan sa pagtuo. Kung basahon nato sa Hebrehanon kapitulo 11, naa dinha ang mga heroes of faith gisulat nga bahin sa Biblia. Pero ato lang i-focus karon nga panahon o ganini nga udto ang sa duha ka additional nato nga karakter, si Sarah o si Jose. Ang kinabuhi ni Sarah gihisgutan diya sa Hebrews 11 verse 11, no? Hebrehanon 11:11 basahon ko. Tungod usab sa pagtuo ngadto sa Dios, nakaanak pa si Abraham ug Sarah bisag tigulang na kaayo sila. Kay nagtuo si Abraham sa gisaad sa Dios kaniya. Unsa man papakita ni Sarah ang iyang pagtuo din sumala pa nini nga bersikulo. Si Sarah baog na o bisan niya na iyang gidawat o nakalawat siya nga ang saad sa Ginoo matuman sa iyang kinabuhi. Bisan tigulang na siya. So dili gyud siya pwede na manganak kay baog na siya o milapas na siya sa iyang panuigon nga makaanak. Ngano man nga mituo man si Sarah sa saad sa Ginoo, sa giingon sa Ginoo. Tungod kay iyang gitamod nga ang Ginoo nga gasaad matinumanon. No? Ang karakter sa Ginoo ang gitanaw niya, ang kaugalian sa Ginoo ang iyang gitanaw. So maghisgot gani kita og pagtuo dili na sa at kahugot sa atong pagtuo nga sinsiro ko sa akong gituan, kundi kung kinsa ang object, kinsa ang atong gituan. So mao na nga akong gi-explain ninyo sa una nga okay miyaging may adlaw nga kung sinsiro mo sa katawo mo inom og tambal unya sinsiro gyud siya, hugot niya pagtuo. Iya gyud nagi tamdan nga kini makaayo gyud nako, tuog gyud ko ani, pero sayop ang tambal. Dili mauto nga tambal ang dapat nga iyang imnon kay lain ang iyang sakit. Di tukma ang tambal ug ang iyang sakit, di gyud na siya maayo. So mao na kita ni Sarah nga tungod kay siya nga iyang gituan matinumanon ang character sa Ginoo. Tungod kay ang pagtan-aw niya sa Ginoo nga ang Ginoo matinumanon, ang iyang gisaligan nga ang gisaad sa Ginoo, ang gihiingon gyud sa Ginoo, matuman gyud siya ang kinabuhi. Si Sarah, wa na gyud siya kusog o abilidad nga makapanamkon ang sitwasyon sa iyang kinabuhi o sa ilang kahimtangan sa pagkamatiayon ni Abraham. Imposible na, dili na gyud kaingon nga posible, kundi imposible na. Wala gyud rason nga masuod sa atong pangunahana, no? Logical reason nga mutuo nga magkaanak siya naturally.
na mabuntis siya. Pero mauna nga dili lang siya nga nagtuo na hanungod sa Ginoo, kundi gituan gyud niya kung unsa ang giingon sa Ginoo. Naghama mo tuo about God na bang mo tuo kung naay Ginoo, pero kung doon ay mga specific nga saad ang Ginoo, dili sila mo makapadayag nga kana kay gisulti na sa Ginoo, tinuod na. Naagya po'y pagduha-duha. No? Pareha ba ito sa tao nga ningon siya nga, Ginoo, kay ba kung makahimo kay imposible, so gaampo ko nga kining bukid, mubalin dito sa dagat. Ampo siya. So pag ampo niya, pag pumanyag piyong siyang mata, tanaw niyang bukid, naapa man ang bukid, ingon siya dayon, adaan palagi ko. So dili na nga tungod sa kahugot sa pagtuon nato nga kanang imposible nga bukid mo balhin sa dagat, no, kay wa manggasaad ang Ginoo nga maunay himuon niya sa imong kinabuhi. Pero kung naay mga maathag, klaro ba parihaan ng Juan 1:12 nga ingon diha sa Juan 1:12 nga sa tanan nga midawat kaniya hatagan niya otoridad o kagahom nga mamahimong anak sa Dios. Isulat din na. So kung gidawat nimo si Ginoong Kristo, ingon sa Biblia nga gitagaan ka na og kagahom nga mahimong anak sa Dios, tuhuan na to na. Okay? Tuhuan na to na. Dili kay nabatian na to o nabatyagan na to o naatay na murabag na atay murabag na lutaw sa cloud 9 kana bang natay feeling lain jud ang ko feeling kay gidawat ako sa Ginoong Kristo, not necessarily, kundi gisulat gyud sa pulong sa Ginoo. So kana nga pagtuo dili sa imong feeling, dili sa kahugot or sa imong gibatyagan, kundi sa gipadayag sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo ni atong basihan sa atong pagtuo. So pag-ingon sa Ginoo kay Sara nga mga naka, gituan niya kay ang Ginoo di man bakakon, ang Ginoo matinud-anon, matuman gyud ang gisaad sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So nahibal-an niya ang Ginoo matinumanon o dili mabalhinon, sumala sa iyang nahibaluan nga ang Ginoo masaligan gyud, ang Ginoo mutuman gyud sa iyang saad. So mao na nga imposible gyud nga unta makapanganak siya, pero nanganak gyud si Abraham ug si Sara tungod kay ang Ginoo ilang gituan nga matinumanon sa iyang saad. Si Jose sabno sa Hebrews 11:22 ato ni mabasa, tungod sa pagtuo mingon si Jose sa hapit na siya mamatay nga ang mga Israelinhon mubiya sa Ehipto ug nanugon siya nga dad-on nila ang iyang mga bukog kun mubiya na sila. Nunuan nato yung kinabuhi ni Jose nga si Jose gibaligya sa may igsuon, nahimo siyang ulipon, gipasimangnan siya nga pasanginlan siya sa asawa ni Potiphar nga si Potiphar mo sa to nga siya to ang gabantay sa kwanto no, maraba siya og mayor sa or warden sa prisuhan sa Egypt. Unya napriso siya dito, mga edad siguro siyang mga 17, 18. Unya tanggong siya dito 20 ka tuig hangtod nga nagdamgo ang iyang kauban nga baker no o butler niya, lagtod nga pag-istorya ang faraon po nagdamgo unya nahinduman sa butler nga uy may naka-interpretar sa akong damgo nga usa ka Hudiyo nga priso, siya maka-interpretar sa damgo. So sa lagtod sa pagka-istorya gipatawag siya sa paraon ug nahimo na siyang prinsipe no, ug tungod kaniya na preserbar ang iyang pamilya
Daghan na sila sa Egypt, 70 sila, 70 na sila una na ngadto, hangtod midaghan sila dito, hangtod nga natiguang gyud si Joseph dito, si Jose. Sa tiguang na siya, mao niya ang giingon nga kung mamatay ko, di ko gusto nga dinhi ang akong bukog mabilin sa Ehipto. Dalhon gyud niyo balik sa yuta sa saad. Murag atong panahon na dili posible. Walay circumstansya nga mahitabo sa Ehipto nga kay maayo ra ilang kahimtangan dito, no? Wala bay circumstansya nga mahitabo sa Ehipto nga ang pinulungon ni Jose nga mudangat gyud sila nga ang mga anak sa mga kaliwat ni Israel o ang mga Hudiyo mismo nga makagawa sila sa Ehipto o mupauli sila. Ang iyang gibasihan lang yun, tungod lang yun sa promise sa Ginoo. Ngano man si Jose nga nakaingon mga may panahon yun nga mubalik kita sa atong yuta o sa yuta nga gisaad sa atong ginikanan niya si Abraham. Tungod kay naay saad, naa sa Henesis 50, versikulo 24 o 25. Basahan ko ha. Unya, mingon si Jose sa iyang maigsuon, hapit na ako mamatay, apan dili gayud kamo pasagdan sa Dios. Kuhaon niya kamo gikan niini nga yuta ug dadun sa dapit nga iyang gisaad kang Abraham, Isaac ug Jacob. Unya, gipanumpa ni Jose ang mga Israelinhon, mingon siya, isaad ninyo nga kun pabiyaon na kamo sa Dios dinhi, dadun ninyo ang akong mga bukog gikan dinhi. Gasalig yun siyang maayo sa Ginoo, sa saad sa Ginoo nga ang Ginoo maghatag og katumanan sa iyang gisaad nga doon na gyud siya kagawasan nga kabalik sa yuta sa iyang ginikanan nga si Abraham. So, diha sa Exodo 13:19, gidala ni Moses ang mga bukog ni Jose. May panahon no, nga nag-abot yun ng panahon, gidala ni Moses ang bukog ni Jose, sumala si gipanumpa kaniadto ni Jose sa mga Israelinhon. Mingon kaniadto si Jose, sigurado nga pagawason kamo sa Dios, kung mahitabo na kana, dad-an ninyo ang akong mga bukog, inigbiya ninyo ni ining lugar. So si Jose nagpaniguro gyud nga moabot gyud nga panahon na nga makagawas na mo dinhi sa Ehipto kay naay saad. So ang tugon ni Jose gibase niya sa saad. Kay gasaad ang Ginoo dili gyud na mapakyas. Mao na giingon nga God's delays are not His denials. Kung dugay man tumanon ang saad sa Ginoo, dili na buting nun nga gikalimtan sa Ginoo. God's delays are not His denials. So sahay na diha kita makulangan og pasensya bas pagbuhat sa Ginoo tungod kay usahay mingon to nga dugay man ko nga ampuan ni Ginoo, dugay naman ko nga gitugyan ako ni sa imo kanus pa man. Sahay mahurdan kita og pasensya kay ang atong pangunahon na usahay nga lain sa plano sa Ginoo. Gusto nato nga madali, gusto na naadayon, pero ang Ginoo na iyang sa kaugalingon nga panahon, no? Ang iyang panahon mao gyud ang pinaka-best atong kinabuhi. Ang tanawon nato ang nitabo sa Israel gihapon, no? Kinsa may magtuo nga ang Israel mahimong nasod sa 1948. Nakatabwaag na sila sa kalibutan, sa Amerika, sa Europe. Panahon si Hitler, daghan kang gipatay, no? 6 million ng mga Hudiyo. Sobra pa siguro nga gipatay sa panahon sa Second World War. O ay daghan sa Afrika po ng mga Hudiyo. Pero pagka 1948, gibalik man gyud sila sa Ginoo. Kaya na maggisaad sa Ginoo nga ang mga Hudiyo mubalik gyud sila ng yuta, no? So ang kitang mga Kristohanon nabuhi kita o nagapadayon kita pinaagi sa pagsaad o sa mga saad sa Ginoo. So we live by God's promises. Halimbawa, kanang giingon nga kaluwasan o kanang atong kasiguran sa kaluwasan,
wa ato man ang gihuptan nga mahitabo tungod kay saad man na sa Ginoo, giingon man na sa Ginoo. Kung kaingon ang Ginoo nga sa balay sa akong amahan marag daghan kayong lugar or mansyon, ako moadto aron magprepara sa lugar sa inyo, mobalik ako aron kuhaan ko kamo nga kudiin ako at dua sab kamo. Juan 14:1-3 na lugar nga atong adtuan, pero kana nga saad mo nay atong gihuptan nga naagi lugar nga adtuan sa mga Kristiyano, sa mga nagtuo sa iya, ug iyang yun ang tumanon. Mubalik yun si Kristo Jesus ug tumanon niya iyang pulong. So kung tanaw na to ang mga example ni Abraham, ni Sarah ug ni Jose, sa uban pa, ang pagtuo napasad yun sa saad sa Ginoo. Nabase ka na sa pagsalig sa iyang character, sa iyang kinaiya, ug sa iyang abilidad. So, tungod kang Ginoo na ay gahom, tumanon niya yung mga saad, o ang karakter niya, dili po siya mamakak, may tabo yun na. Diha napasad ang atong pagtuo. Pareha ni Abraham, ni Sarah, o ni Jose. Dili na to ipatugot nga ang natanaw na to sa atong palibot ba, atong mga sirkumstansya, maunay makaapektar sa atong pagtuo. Kung atong sisahon, nganong nagakabugnaw kita sa atong pagtuo, nganong nagaduha-duha kita, tungod kay nagtanaw kita sa atong sirkumstansya. Kung tanaw na to atong palibot, kung saon man nga, sa inyo siguro din karon nga, inyong kaso, unsa magkahimtangan din may mga problema sa pamilya. No? Kung tanaw nimo sirkumstansya, may ko nga, di man gini paglaom, di gini siguro mo improve ni akong kahimtangan din wa ko'y matanaw sa ugma, wa ko'y paglaom nga may kaugmaon pa ang akong kinabuhi o kaugmaon akong pamilya. Kay gatanaw kita sa atong sirkumstansya usahay, ug mao ni nakaapektar sa atong pagtuo. Katulad ni Abraham, ni Sarah ug ni Jose, gatanaw sila sa pagsaad sa Ginoo, mga saad sa Ginoo. Muna nga nagtubo ang ilang pagtuo. Bisan kundi na ito masabtan ang atong mga sirkumstansya, atong masabtan nga ang atong Diyos nga dili gyud mamakak, aron kita mo exercise gyud sa pagtuo o mo salig gyud sa iya. Mao na nga kinahanglan gyud nga mahibal-an nato ang Ginoo ug iyang mga saad, sumala siyang pulong kanunay. So diin man kita magakuha sa mga saad sa Ginoo, makibalo sa iyang saad kundi sa iyang pulong. So maunay atong dapat himuon matag adlaw nga atong lig-unon ang atong pagtuo pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili lang matag Miyerkules o Domingo. Kung awhag sa inyo nga kung magbasa kamo sa pulong sa Ginoo, dili lang kausaw kaduha sa sukadlaw, kung mahimo kada adlaw, no, magmalandong sa pulong sa Ginoo para magdugang ang atong pagtuo. Kay mao ra gyud na makaugmad nga magtubo ang atong pagsalig sa Ginoo. Kay ingon na sa Roma 10:17, karon makaingon kita nga ang tawo mutuo lang kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe may tungod kaniya, o kining mensahe na dungog lang kung may nagtudlo nini. So sa English pa, faith comes by hearing and hearing by the word of God. So kung dili ta nakadungog sa pulong sa Ginoo, saad sa Ginoo, o sa kamatuoran sumala sa pulong sa Ginoo, dili usab maka-apply kita sa pagtuo. Di mag-abot ang atong pagtuo. Okay? Nag-abot ang pagtuo sa pagkabati sa pulong sa Ginoo, sa kamatuoran. So ato ning i-reflect no nga doon na ba kitay pagkulang sa pagtuo sa atong kahimtangan karon, nagkulang ba kita sa pagtuo, atong pamatiyag, atong pagbati na daghang mga doubts ba sa atong kinabuhi.
So ang sunod anang nga pangutana is nagdugang wa pud ang akong kahibalo sa pulong sa Ginoo o sa kinaiya sa Ginoo pinagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay nag-correspond ba na? Kung nagpadayon na itong kahibalo sa Ginoo, nagpadayon na daghan kitang nabaluan sa ginatundo sa pulong sa Ginoo, musunod po na nga magtubo po na nga itong pagtuo sa Ginoo. Expected, I hope nga, mauna ang normal nga naitabo sa imong kinabuhi bilang isa ka Kristiyano. So, ang pagtuo na pundar lang yun na sa promesa sa Ginoo. Daghang mga promesa sa Ginoo, no? Ako lang labitan ning promesa sa Ginoo nga gingon sa pulong sa Dios. Roma 10:9 ug 10. Kung isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug nagatuo ka sa kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon, maluwas ka. Kay ang tawo pakamatarungon sa Dios kung mutuo siya sa kasing-kasing ug kung musugilon siya sa iyang pagtuo, maluwas siya. Roma 10:9 ug 10 na. Juan 10:27 ug 28. Ang akong mga karnero maminaw nako. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Saad kini nga si Kristo mohatag natong kinabuhi nga walay katapusan, walay makaagaw sa atong kaluwasan gikan sa iyang kamot. Hebrehanon 13:5. Likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta. Hinuon, pagkuntinto kamo sa unsa lain anaa kaninyo. Tungod kay nagaingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan ug dili ko gayud kamo pasagdan. Mo ni sa Ginoo, di ko kamo biyaan, di ko mo pasagdan. Kung makitaan man natong sirkumstansya nga murag nabang Ginoo ini, dili kita mo paapektuhan na. Kay ang saad sa Ginoo, dili kita pasagdan, dili kita biyaan. Pilipos 4, versikulo 19. Ug tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, ang akong Dios maghatag kaninyo sa tanan ninyong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa iyang bahandi. Na mao ni kung doon na kita mga kakulangon, mao ni gingon sa Ginoo, maghatag siya kanato sa atong gikinahanglan gikan sa kadagayaan sa iyang bahandi or sumala sa iyang pagkabahandianon. Dili ni nato kalimtan nga ang atong Ginoo dili maghikaw sa paghatag sa atong panginahanglanon. Panginahanglanon na di gusto, kay lain na ba ng want o gusto kaysa panginahanglanon. Daghan kita gipangayo sa Ginoo pero ato naman ang want. Pero kung panginahanglanon gani, ingon ang Ginoo, hatagan ta sa atong panginahanglanon sumala according to sa iyang kadagaya sa iyang bahandi. 1 Corinto 10:13. Walay pagsulay nga moabot kaninyo nga wala usab nagaabot sa ubang mga tao. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. Ug kun moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. Kung may pagsulay kita, ingon ang Ginoo nga di tagaan og sobra nga di nato makaya. Sumala sa iyang saad nga tagaan puta og pamaagi nga ato ning maantos or yung paniyan diri o kung maabot ang mga pagsulay kaninyo maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. So kung naantay mga problema sa kinabuhi na Ginoo nga dili na ngayon nga sobra, no? So ay mo ingon tang sobra gini ako pag-antos, sobra na. Di na gipahinugot sa Ginoo nga dili kita hatagan niya grasya nga ato lang ng may pamaagi nga ato lang ng ma-overcome, no? So, ingon niya di 1 Corinto 10:13. Juan 1:9. Apan kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan,
buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Kanang makasata niya. Mga itog pasaylo sa Ginoo, ingon niya nga kung isugid nato, isulti nato sala. Pasayloon ta dayon. No? Dili ta kinanglan nga mukumpisar ko ni mukumpisar ko ni kuan, isugid nato sa Ginoo, isulti nato sa Ginoo direkta. Kabati man ang Ginoo, naman Ginoo na mamatin. Wa pa gani kagasugid sa imong sa, nakaibaw na ang Ginoo sa imong sa. Kanang mag-ampo ta. Di kita mag-ampo sa Ginoo kay aron pahibaloon nato ang Ginoo sa atong panginahanglanon. Lord, wa ko'y kwarta. Lord, wa ko'y bugas. O Lord, wa ko'y ingon-ana. Kaya ba ang Ginoo sa atong panginahanglanon? Di na to i-inform ang Ginoo. Sa atong mga pag-ampo, sa atong pagsugid sa atong kasalanan, kini kay saad man kung isugid na itong kasalanan, limpyuhan kita, pasayloon kita sa atong kasalanan. Dili kay nga kay ba ang Ginoo, nakakita man Ginoo. Ang atong pag-ampo, kung nangayo mo kita, pasayloanan, nangayo panginahanglanon nato, we are not going to inform God. Kaya kabalo ng Ginoo. Ang ato lang padayag nato ang atong pagsalig niya nga atong pakaubos nato atong galingon nga Ginoo, wala gyud koy nahot, wala gyud ko kung wala ka Ginoo. So para pag nagpailawom kita sa iyang kabubuton, nagapanugyan, o tubagon kita sa itong mga pag-ampo, o kini, ingon ang Ginoo nga, sugilay mo sala, pasayloon ka, no? Kung atong i-confess. Santiago 1:5, kung aduna kininyo'y kulang sa kaalam, mangayo siya sa Dios ug ang Dios mohatag niini kaniya nga walay pagpugong-pugong o pagpamuyboy. So kaalam ni kung may mga desisyon kita nga himuon, may saad ang Ginoo kanato nga pangayo lang sa Ginoo kaalam. Tutulan ka lang sa sakto nga desisyon kung nangayo ka sa Ginoo. Nindot ning Roma 8:28-29. Nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili, sumala sa iyang katuyuan. Kay sukad pa kaniadto nasayran na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak. Ug giplano na niya daan nga may sama sila sa iyang anak nga si Jesus, aron siya nga mahimong kamagulangan sa daghang mga managsuon. So ang saad diri nga tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi para gyud sa atong kaayuhan. Everything works together for good. So tanan, pag-ingon sa Ginoo nga tanan apil ang problema nato, no? Para sa atong kaayuhan. Dili na kaayuhan sa atong sumala nga unsay maayo sa ato ba nga maayo sa atong paminsar, atong pangagpas. Kining nga kaayo gikan sa pangunawna sa Ginoo. Pero kung basahin mo sa bersikulo 29 nga mahisama kita kay Kristo, Christ likeness, ang kaayuhan ini nga ang tanan nga nitabo sa atong kinabuhi, problema man, kaayo man, kapigaduhon or kadagaya, kung may sakit man ta, kung wala, kini tanan para sa kaayuhan nato nga kita mahisama kay Kristo Jesus. So usahay mingon ta nga pareha ba tong nako istorya ni no nga sa panahon sa Dunya Paz nga nalunod, nahinunduman sa ninyo ni sa dugay na ni Netabo, no, sa 2002, 2003, 1987 day, no, dili pa ko minyo to, no, 1987. Nana nga tuig didto ko ana sa dinako sa kuan sa Magnaga sa Tagum, sa may Magnaga, sa may Pantukan, no. Nya ni ngadto mi sa Tagum, nya nabasa ko ang newspaper ba, headline gyud nga nalunod ang Dunya Paz. Perti na kong guula gyud adto kay nga, no, si Mrs. kuan pa mi adto, uyab pa mi, no, nag-eskwela pa ko adto sa Bible School sa Iloilo. Nya siya
musakay unta atong Dunya Pass. Musakay na siya ticket, sakay ta siya sa Dunya Pass. Kay mo-attender siya og lubong sa iyang pag-umangkon nga namatay dito sa Los Baños sa Laguna. So mao gyud to ang iyang sakyan kay na siya ticket Dunya Pass no. Pagbasa nako nahugno og lebitan yung awan na. Di na ba gyud to sila kay ba mo langoy. Wala na maapil na gyud sa ato niya. Ang kauban na kong amigo na ko si Pastor Umeres, mga taga-Pantukan mo, nang imbitan na ko nga dito mo mag-Christmas sa ila, magsigin na kong tambang nga, basin kung mauni, basin kung mauna, wanto ko sakay nga na ako, kuhan ako. Akong panghuna, yun ako nga, wagyod kay nagsulat, pamantoy kuhan sa una, telegrama pamanto, nag-ingon siya na ako nga mauni siyang adlaw mulakaw, niya, Domingo man to, hapon, mao yun yung barkuha. May laing mula Tacloban pa yung Manila, maura man yun ang barkuha ng adlaw. So, ako nang gikuan ng akong gi-build up ng akong kasing-kasing, ako nang dawaton nga, na-appeal yun ang akong uyab. Kasulunod namin ito, no? Pagkasunod nga tuig. Na-appeal na yun siya ito. No, kasakay na yun yan. Di kaya boss mo lang mo, sigurado yun to. So, ano, mid up na akong mind, no? Nya di man ta kay balo lagi kung sa gyud nahitabo kay may komunikasyon kay telegrama man lang. So dito sa Tago mismo nagtelegrama ako sa akong manghod sa Leyte. Kung unsa ba gyud to mag-verify lang ba. So niabot pa another 2 days. Pagbasa na ko lipay ko kaayo kay wa gyud kuno wa siya nakasakay. Okay? Kumao ni nahitabo nga murag ingon nato nga everything works together for good. Pagsaka niya sa damyo, nakita niya ang mga tao nga nga ang daghang kayong mga tihiras ag upat kay ang kapasidad adto nga barko murag 1,009 bilang unta makasakay pero 4,300 kapin ang naa didto nakasakay nagpakilid na kuno ang barko. Ang tihiras ni Mrs. dito sa pinakatumoy, pag adto niya dito, nanay galingkod nga mga pasahero ba? Daghan lagi kayo, sobra. Mura ba na kuan siya nga, di na lang kumudayon, oy kay kuy tihiras. Pero na iyang gutong ticket, daghan mang makasakay white ticket. Di na kumudayon, inya murag na ay nagsulti niya nga kuan, simba lang usa kay na may simba pagkagabi no so musimba siya niya na siya bisitahan pud nga nasakit nga amiga pud namo nasakit sa ospital nasa ospital na admit so mo to nagdesider lang siya nga musimba lang usa ko niya pag ang Dunya Marilyn lang kung pagsakyan pagkasunod adlaw ako lang ni i-refund nga akong ticket so nanaog siya ipa-refund niya ang ticket mo to nahitabo so doon na mga sirkumstansya nga ingon ana nga mabiyaan ka sa barko, di ka sakay sa bus, or unsa ba niya na. Wa gyud ka kaybaw, di kita ka determinar kung sa metabo itong ginabuhi. Pero para din sa atong kaayuhan mo ni saad sa Ginoo, no? Everything works together for good. Kauban po ni Mrs. atong barkuha unta mo sakay. Usa ka pamilya nga taga Balugo sa Leyte. So sila ka pamilyahan no nga magbakasyon ta sa Manila dito sila mamasko. Nya kay gisapot maning kamanghurang anak. Mingkupot man sa railing sa damyo no nga ang railings gisapot sige hila. Di ang amahan murag na kuan na pud ang amahan nga wala na pud pasensya nga di na ta mudayog Manila. Di na ta mudayon tungod kay nagbisyo ni atong anak. So, nagpauli sila. So, ang unang nilang reaksyon nga, una nila nga, Manila na unta to, indot na itong bakasyon dito sa Manila. Pero karon pagkaitabo nga nabatian nila nga pasunod adlaw nga nalunod ang kuan, ang barko, ang Dunya Pass, lipay kayo sila. Nagpasalamat na siya. Wala na sila nasuko sa mga igsuon. Imbis na masuko silang igsuon nga manghuran nga gisapot sa ato pang pinsultihan mo ito nakaanghel dili ito nga nangilan kundi naagigigamit sa Ginoo usahay sa itong ginabuhi nga
Di kay balog unsay maayo, unsay dili maayo, kay di man kay bawo unsay metabuugma. Mangingon sa Ginoo, everything works together for good. Nato nga nahigugma kaniya. Kasi man ko'y nakakita sa atong ugma. So saad na niya. So, pero si Jose, atong halimbawa, no? Gibaligya siya sa iyang mga igsuon, himong priso, tanggong siya 20 ka tuig, edad na siya 40 kapin, nigdamgo ang si Paraon. Diha pa natuman ang saad sa Ginoo nga siya mahimong leader. Nga siya dagi pauna na dito sa Ginoo para maluwas ang iyang pamilya kay siya magpakaon sa iyang pamilya sa tinggutom. Kinsa man nagkahuna-huna nga ingon ana ang mahitabo. Natabo na tungod kay si Jose nagtuo sa Ginoo, sa naa siya sa prisuhan, wa gyud siya reklamo, wa siya reklamo bisag butang-butangan siya sa asawa ni Putipar sa nga wa niya gihimo. Paubos lang gyud siya kay ang Ginoo wa nakakatulog mo ni mga igsoon mahigala. Ang Ginoo natuwa kakatulog, wa siya nagapiyong ga magtuman yun sa iyang saad. Nabuhi kita sa saad sa Ginoo. So pamanunungan nato ni kini mga tipik lang ni sa mga saad nga makita nato sa Biblia. Ingon pa sa usa ka manugsulat nga dunay mga 3,000 kapin ka mga saad sa pulong sa Ginoo. 3,000 ka mga saad. Kini nga akong gibasa, tipik lang ni siya. Mabalaan na nato, masinati na nato kung nagpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. So atong pamalanungan pangutan-on nato atong galingon, usahay magalisod ba kita sa pagsalig sa Ginoo. Bisan ang mga apostoles, sila usab pangutana kay Kristo nga, Ginoo, dugangi ang mong pagtuo. Ingon siya sa Lucas 17. Ingon sila sa Lucas 17, versikulo 5. Mingon ang mga apostoles kaniya, Ginoo, dugangi ang mong mapagtuo. Kung tanaw nimo imong pagtuo karon o imong sisaw nimo pagtuo karon, niya ningon ka nga kulang imong pagtuo. Pareha kita sa mga apostoles, no? Nga dugangi ako pagtuo, Ginoo. Kung magdugang na nato pagtuo, the more nga nagatuon kita sa pulong sa Ginoo, the more nga masinati nato nga ang Ginoo nagatubag sa atong pag-ampo, nagatuman sa iyang mga saad, the more nga na-encourage kita nga mutuon niya. Sumoto akong halimbawa sa inyo nga kung doon na kita panginanglanon nga isa kagatos niya gitubag sa Ginoo, moingon ta nga ang Ginoo rin ako mas makapabol pa makahatag ka nako og sobra pa sa kagatos. So nagatubo ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Busa sa Marcos 9:24 no, sa pangutana sa mga apostoles, gitubag siya sa dayon diha sa problema nga nining Marcos kapitulo 9 katong bata nga gisapian o lain nga espiritu, dautan nga espiritu nya giampuan, tabog unta sa mga apostoles nya dili matabog, no, dili makahimo mga apostoles niya niabot si Ginoong Jesucristo. Nangutana sila nga ano di man mo hawa ang lain nga espiritu. Ingon si Kristo nga dili kini madala without prayer and fasting. O dinhi gipangutanan niya ang amahan, mutuo ka ba? Mutuo ka ba nga ang imong bata maayo? Mao niyang tubag sa Marcos 9:24. Umitubag dayon ang amahan sa bata, nagatuo ako apan kulang pa, dugangi ang akong pagtuo. Mahimo nga mauna ang atong nabatian o nabatya kanini nga udto, no? Nagatuo ako pero Ginoo parang kulang pa, dugangi ang atong pagtuo. Mauna dapat ang atong pamatasan o atong attitude. Kay nga naman, wa man gyud sa ato makaingon nga, uy, dako na gyud to. Ang akong pagtuo kuan na gyud. We always will feel, no, do na kita pagbatyag kanunay nga nagkulang gyud atong pagtuo. Dugangan sa Ginoo ang atong pagtuo. So inautunta nga sa niini nga pagtakop nato sa topiko about faith.
sa kinaiya o sa konsepto kung saan pagtuo napasa lang yun sa promise sa Ginoo, sa iyapulong, sa character sa Ginoo nga dili siya magpakyas, dili siya mamakak, o tumanon niya tungod kay may kakayahan po na Ginoo. O padayunon nato ang atong kakunyag, kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kay dinhi ra gyud mo tubo ang atong pagtuo. So daghang salamat kaninyong tanan.